Ipadayon pa nato ang fun sa lungsod sa Tuburan. Gikan sa ilang coffee farm ug sa karaang dao tree, let's fly high sa gibantog nga Atabay Peak. Whoa! Flying without wings na jud ha? Kaway-kaway sa mga mountain trekker wannabes. Tala, maglaag lokal ta. Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog ha bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Ubanladungan sa kalambuan. Smile pa. Smile pa. Pasawa mo taka-post dayon. Ako na i-post sa akong Instagram. Kanya na. Okay. Kaya naapay mas nindot nga talan-awon. Yes. Dito ta sa ibabaw, ha? Kay Instagrammable dito. Mga laagan, lahi na pod nga atraksyon ang atong gibisita karon dinhi sa lungsod sa Tuburan, specifically sa Barangay Marmol. Gitawag ni Barangay Marmol kay diri sa makita ninyo ang gibanto nga Marmol Cliff. But aside from that, Unsa man ay atong atuan jaw? naatay gitawag sab nga Atabay Peak. Oh, Pixo! Musaka ta ni? Dili, munaog ta. Musaka ta, makuha tag calories, di ba? Pero it will only take mga 3 to 5 minutes naman. Nindot, doon na di ay. Oo, so ata. Unsa kay atong atngan nga view dito sa Atabay Peak? Tara na! Dugay lagi kay ka. Lagi. Wow! One with nature. Nindot no kay sugat ni mo kining mga nagkalain-laing klase sa Wak. Kundi pag kaanad mag-trekking, put your worries behind kay dili sama sa ubang mga sikat nga peak sa Subo. Sayon ra ang trail pasaka sa labing taas nga bahin sa Atabay Peak. No sweat manggani kang Jude. kapoy man sabjaw uy. Pero enjoy ra gihapon ka excited ko nga makakita sa giingon nila nga kanindot nga talan-awon sa ibabaw. Gamay na lang yun, Jude. Okay pa. Makaginhawa pa. Nakatawa ka nito. Okay pa. Dahil letter H. Okay pa jaw. Pero dapat good. Kay Dapat lang. Exercise ba yan eh? Mga laagan gyud ta. Dapat ato jung isungasong ang mga kalisdanan nga atong magyan. Oh, storya pa, Jude! Storya pa! Bitaw, sa kasayon sa trail, dili lang gyud ta mawala. Pero kung dali ra mo hangakon o may gihambin nga sakit, aw, pwede raman mo share sa picture sa inyong mga kauban. Jude! Ciao! Jude? Ciao! Jude? Ciao! Gaya ko di mo. Ha? Pero di ba yan liso ng trail? Liso ng trail. Oo. Jude! Tubig! Water! Ay, kakutas ba din sa piko eh. Naligo lagi ka og singot. Finally! Pipila ka minutos ra ang nilanat ug we are on top of the world! Nag-una-una na si Jude og pahulagway. Di tantong excited. This is it! This is the panoramic view with the abundance of a green scenery. Kanindot sa gasa sa kinaiyahan, and that's what the locals have been trying to preserve. Gisuwayan pa unta pag-develop ang Atabay Peak agi sa pagbutang og istruktura alang sa ilang viewing deck apan nahunong kini. Oh my God, Jude Torres, I can't believe nga ganina nata dito sa Ubos. Lagi. Layo kaayo. Yan na nata diri karon sa ibabaw. Kung sa'y feeling ni mo Joe nga naa ka sa ibabaw sa bukid. Nangmurog ako tuhod. Ako sa dami na ako. Nga na ako diri. Asa ka nagpato. Pero I'm so amazed sa rock formation nila. Kita ka, this is the beauty of nature, Jude Torres. Oh? It's made of marble. Oh, ng Barangay Marmol. Yes. Yeah. And So, tanawa ang kita mo palibot. picture. Oh, Tanawa. yes. Very nice. Green, di ba? Karon, mauni ang tinguha sa Tuburan LGU nga mapadayon ang kalambuan ug mahimong mas memorable ang experience sa ibabaw. And an essential part of that experience is the marvel it brings through these rock formations. No wonder, Barangay Marmol gyud ang tawag sa dapit. Marmol o marble, abi ninyo si Katani sa Rumblo no? Marble is a metamorphic rock. Maporma ni agi sa transformation gikan sa ubang matang sa bato sama sa napog.
Ang proseso gitawag nga metamorphism kung pag-usab sa porma. Kung maporma ang marmol, gikan sa mga napog nga gamay ra ang impurities, muresulta ni sa puti nga marmol. Ug kung masagulan ni ang mga materyales sama sa clay minerals, mausab-sab ang kolor ngadto sa bluish gray o posible nga mangitom. But we're not yet done with the marvels of marbles. You have to take a look at this. Laing talan-awon nga musulit yun sa inyong oras. From the peak down to the cliff. Hello, Marble Cliff! Duha ka mga rock walls nga gitung-an og sapa. Kun adlawan, shining, shimmering, splendid gyud ang mga rock wall. Kini tungod sa makamugna ni og solar reflection tungod na sab sa kahamis sa mga bato. Mao ba? Mas hamis pa sa naong ni... Oops! Okay na ta dihang dapita jaw. Ang importante, magpabilin nga luwas gikan sa pagpangabuso kining giisip nga natural wonder. Pwede jud malaag ang mga turista ug mga laagan diri sa Tuburan kay it is away from the city, and also as we all know nga ang nature is one of the best medicine and therapy sa ato ang mga daily struggles. So ang Tuburan daghan og nature-based attractions nga pwede namong ma-provide sa among mga turista. So dayon kamo sa lungsod sa Tuburan. Grabe! I'm in a state of absolute bliss with an amazing landscape. Wa pa ta mahuman ha? Kaysa musunod nga episode nato, final stretch na ta sa Tuburan Escapade. Water is life! Yup! Panginabuhian ang dalit sa bodies of water nga makita din sa Tuburan. Langoy o layat. Apil kaha si Jude. Atangi, ubanta, maglag lokal ta. 1, 2, 3, go! Suruyog mo suporta sa mga lokal nga pinangga. Katahumog ka bunda, mga dapit nga puno sa gasa. Let's go! La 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 ang lokal. Ikaw ako manlaaga. La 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 ang lokal. Ubanda dungan sa kalambuan.